Pa, wala lagi tayo sudan dito pa. So may sudano na to ani. Kamatay ka na. Palit usod na nito, way korta-korta. Nabuang na. Saan mo na kuna pa? Ikaw discount yun na. Mura mag-just now. Ako di bahala ha. Sige. Nak, palit itong sudan dito. Ay, salamat pa. Nagitay sudan karon. 100 oh. Ano? Tay! Akong kwarta nawala. Atay, kusong papa ni. Saong ka na ko ni Runo. Tay, malasan. Sus, pali kang hagad. Kinakuno, maalas. Kani ka di ay. Tay, nawa akong kwarta. 100 sugo kusong papa ba? Nawala lagi. Patay, kusong papa ni. Saong ka na ko ni Runo. Sudan 100 lagi pet sudan papa. Ha? Patay, asam. Na to ni. Ay, pangitaon na ito na. Basig na ito daan ni ba? Sige. Uy, ako man yun! Kuha na! O, tarawa! Ako lagi na! Sumbong ikan ako sa kong papa yun! Mao naghihatag sa kong papa ganina 100! Higaan kong papa 100 ganina. Ako lagi na lagi. Bantay ka sa kong papa ya tawgon to na Ako ko. ka hadlok ba din mo ng papa nga isog mo ikong papa. Bantay lang ka sa kong papa yun! Bantay! Pa, di ba isog ka pa? Nakita o 100 dito pero giilog man. Pa, ado ko no. Kita mo itong kwarta. Ato am to. Kung kangitag pumagil, kitaan man ako to. Kamatay. Kinsa mo to. Isog ka din na pina. Isog na kayo siya, isog na kayo papa po. Bantay ka rin ilog yung kwarta bantay. Pa! Ang kwarta na ko ganina ba nga gihatag ni mo? Ito nahulog siya din nakitaan ako. Iya magyangko na tong isa nung kauban ako ganina. Matay itong tawana. Isog ba kay kuno to yung papa? Kuyog naguta dito pa. Anak, doon na to. Ano na? Atay Sila isog po, ka din na gano'n. pina. Asa man eh? Ako ka lang sila o. Kamu bantay gid mo sa kong papa karon. Pa, ali ra gud pa. Asa man yung amahan dong? Akong papa? Ato, kamay sa ako. Pa, ali ra gud pa. Nak, kinsa day ga ilog sa imong kwarta? Kana sila pa eh. Kanang bataan na. Matay na. Dako ba kayo naglawas amahan sa imong barkada? Iuli ng kwarta. Atuan ang istoryaan. Ay, na di ay. Matay na. Sanayan eh, mga litag malinawon. Maglawoy nilang taan eh. Inyo giisog nak. Nlakaw man lagi. Sanay ba? And his name is John C. Hi video! What's up mga kanix? Shout out ko sa shout out. Hi! Shout out ko! Ah! Ay, shout out ko sa akong mga pamilya na sa Lupisay na. Ay ninyo. Shout out ko sa man, nandito na ako sa Wawawi. Binabati ko na sa TCMC subscriber. Man, katapos ako mga! Shout out tayo sa mga nag-subscribe sa YouTube channel sa mga Ison sa Ison, sa ate, sa Maisling Family. Kita pa to nag-subscribe. Oo kami mo restanan. Thank you guys. So subscribe lang po mo kay sayang yung paglantaw. Di mo subscribe. Hit the bell icon para Shout out ko sa akong asawa si Agnes ug mga anak sa Loyloy ug sa mga barkada diya nga nag-share sa vlog. Padayon lang mo. Bye-bye! Watch out! Yeah! Sa iyong tingin pa lang ako ay natunaw na. Mga titig mo sa akin nakabighani na. Di ko mapihil ang aking nadarama. May chinita, girl, may chinita, girl. Sa iyong tingin pa lang ako ay natunaw na. Mga titig mo